akong balikan mga kasama paghisgot ang background sa Spratly Islands para masabtan pa nato kung nganong daghan nga mga nasod ang nag-ilog niining gitawag og Spratly Islands. Sa gikaingon ko na kagabi ang term Spratly gikuha kini sa pangan sa usa ka British navigator nga si Richard Spratly. Kayahang madiskubrihan ang Spratly Islands niadtong tuig 1843 og aron paghatag og credit sa maong nga British navigator ang maong nga isla gitawag og Spratly Islands. Actually, di lang ang Pilipinas ang ni-claim sa Spratly Islands. Ganong daghang interesado aning Spratly Islands kay sumapa sa mga researchers gawas sa mga isda nga mga dagko nga makuha gikan sa kadagatan. Daghan din ha nga natural resources nga maggamit para sa ekonomiya sa nasod. Kabahin sa naa din ha sa Spratly Islands ang natural gas. Ug ato ang matarong og gamit kanang Spratly Islands na sako pa sa ato ang teritoryo. Di na ta magsigi og pangangkat og gasolina ngadto sa uban nga mga nasod. Pwede na natong himuon nga source kanang Spratly Islands sa natural gas. Now, sa diha nga nadiskubrihan ni Richard Spratly ang Spratly Islands niadtong tuig 1843. Aduna ni 19 ka mga gagmay nga isla. 19 ka mga gagmay nga isla ug sobra sa usa ka gatos ka mga reefs. Ug sa dihang sukod, more or less ang sukod sa area mga 2 ka kilometros. Dako gining area ha. Now, ni-claim ang nagkadaiya nga mga nasod, labi na sa Southeast Asian countries, apil na ang Pilipinas. Dunay 2 ka portion din ha sa Spratly Islands ang giilugan. Ang usa ka portion giilugan sa China, sa Taiwan, sa Malaysia, sa Pilipinas, sa Brunei ug sa Vietnam. Ang ikaduha nga portion sa Spratly Islands ang nag-ilog mao ang China, ang Taiwan ug ang Vietnam. Now, ning ato arong modernong panahon, base mga kasama sa United Nations Conventions on the Laws of the Seas, kadtong mga nasod nga ni-claim anang Spratly base sa nauyunan sa balaod nga nasabutan sa United Nations, apil na ang China ug sa Pilipinas gikan sa maabot sa dagat musukod og 200 nautical miles gitawag kana og exclusive economic zone. Kita ra mao'y makagamit mga kasama sa ato ang gitawag og exclusive economic zone sud sa 200 nautical miles gikan sa shoreline or sa katapusang maabot sa tubig sa ato ang dagat. Now, daghang malabing ni claim nga mga nasod ana. Gisitol na sa UN clause. O ikaw China, ikaw Taiwan, ikaw Malaysia, ikaw Pilipinas, ikaw Brunei, ikaw Vietnam, pulos man mo ni claim ng Spratly Islands, sukdan ninyo ang exclusive economic zones gikan sa inyong shoreline. Inyo na! O apil sa ni uyon, mao ang China. Karon, ang nahitabo, kay usa sa ato ang reef
nga mao ang gitawag og Mischief Reef nga nahimutang 130 nautical miles gikan sa isla sa Palawan, giilog sa China, daog ta sa Arbitral Tribunal sa United Nations Hulyo 12, 2016. Wa mo respeto ang China kay matod pa silahang presidente nga si Xi Jinping. Di mi mo tahod, di mi mo respeto, di mi mo tuo o bisan unsa na third party agreement sa maritime dispute nga na-involve ang China. Pero kabur pa to nilang desisyon sa Arbitral Tribunal sa UN, tuo ang China. Kadili man pabor nila, dili sila mo tuo. Bisan pa man og-daog na ta sa protesta. Padayon mga kasama nga gi-occupy sa China ang atuang teritoryo sa Pilipinas, kanang gitawag og Mischief Reef. Karon ang ilahan na pong gipareglahan ang Julian Felipe Reef na sakop gihapon sa teritoryo sa Pilipinas. Karong adlaw ni file na og protesta ang Pilipinas batok sa China og matod pang Foreign Affairs Secretary Teodoro Locsin Jr. China og dili gani mo pull out sa inyong mga barko sa teritoryo sa Pilipinas kada adlaw file ng protesta batok ninyo. Apan ang uban nga mga nasod nga nahulga usab sa China nibahad na nga dili sila magpabuli sa China. Andam silang magpakamatay, andam silang makigira sa China, bahala na og pildi. Usa sa nideklarar mga kasama nga dili magpabuli sa China ang presidente sa Palau, silingan na ning Palau sa Pilipinas. Gamay ra nga nasod, pobre na pud ning nasura. Apan ang ilahang presidente nga si Surangil Whips ningon, China, suway mi og buli diri sa among teritoryo, gira! Ang Taiwan, ang ilahang foreign minister nga si Joseph Wu ningon, og hulgaon sa China ang teritoryo sa Taiwan og dili mo respeto ang China sa teritoryo sa Taiwan, gira! Hangtod sa katapusang adlaw sila ang kinabuhi, makigira ang Taiwan batok sa China. Kita sa Pilipinas, wa tanangan do'y og gira. Kaysa pagkatinuod lang. Unsa may tag-anan tinuod sa gobyerno sa Pilipinas og makigira ta batok sa China. Pero dunay mga pipilak ka mga pamaagi nga dili gira. Kabahin ani ang gitawag og diplomatic negotiation. Sa di pa mo file og protesta, magsabot-sabot una ang isig ka gobyerno sa nasod nga dunay conflict sa mas Pilipinas og China. Pero ang problema di man patungo ang China. Niadtong Marso 21, ni-file ta og protest batok sa China. Kanang sigpatan ang ilahang mga barko. Wa ni patuo ang China. Karon lain na po ng protesta atong gi-file batok sa China. Now, usam na inahitabo ron. Mao ni ang pasidaan sa nagkadaiya nga mga political analyst nga naniid ug unsa may movement karon sa China. Kay sukad gani ulbo ang pandemic sa COVID-19. Daghang mga nasod mga kasama di ay ang gipareglahan sa China, di lang ang Pilipinas. Matod pa ni kanhi US Secretary of State Mike Pompeo, kanhi tinudlo ni kanhi US President Donald Trump, na dunay 17 ka mga territorial disputes na involve ang China. Sagad ani pili ang China. Ang problema di man mutuo ang China ug unsay balaod, kay ang balaod kailangan tumanon ang ilaha namang gusto na i-claim nila ang teritoryo nga ilahang maibgan. Atong tagsa-tagsahon ang nahitabo
Kasi sa tuig 2020, di lang dahil ang Pilipinas ang gipariglahan sa China. Gipebo ni Mike Pompeo nga kabahin sa gika-conflict sa China mao ang Taiwan, ang Indonesia, ang Vietnam, ang Japan, ang South Korea, ang North Korea, ang Singapore, ang Brunei, ang Nepal, ang Bhutan, Laos, Mongolia, Myanmar, Tibet, ug ang India. Atong tagsa-tagsahon ug unsay nahitabo sa tuig 2020. Ato nahibaw-an nang hinapos ang tuig 2019 sa dihang nadiskubrihan ang COVID-19 dito sa Wuhan, China. Uy, pagka-Enero taliwa sa hulga sa COVID-19, ang China nagpadama kasama og ilahang trupa. Unsa may ilahang gihimo? Didto sila na marigla sa Indonesia. Ang Indonesia nireklamo kay ang ilahang mga sundao nga nagbantay sa Natuna Islands gipang hulga sa mga sundao sa China. Nagulat lang pod ang mga sundao sa Indonesia. Tanaw nila lupigon sila sa mga sundao sa China. Ni-file og protesta ang Indonesia. Karon sa nahitabo? Enero 2020. Pagka Pebrero, nirelax. Pagka Marso, ni anapod. Kaya ang Taiwan mo gipareglahan sa China. Ha? Ang mga Taiwanese nga mga apil sa nagda sa law enforcement dito sa Taiwan samtang nagpatrolya sa usa sa mga kadagatan dito sa Taiwan, ang ilang barko gibanggaan sa mga barko sa China. Sus, Ginoo ko. Abi ba natog ang Pilipinas na maoy gipareglahan? Mao na hangtod ang Taiwan, suko kayo. Marso to ha? Abril, diara. Wa pag ginirelax ang China. Abril 2020. Kay human sila nakapamarigla sa Indonesia ug sa Taiwan. Pagka-Abril, ang ilang gipariglahan ang Vietnam. Oh. Ang Vietnam, mga kasama. Giunsa man diay sa China ang Vietnam. Ang ilahang Chinese Army ni bangga, mga kasama, sa fishing vessel sa mga Vietnamese dito sa Vanguard Bank nga gi-claim sa Vietnam. Abril ha? Abril gapon. Malaysia, dera. Ha? Ang Malaysia kay sumusukulay man eh. Sa buwan gapon is Abril 2020. Samtang nagpatrolya ang mga otoridad sa Malaysia nga nasud pa sa ilahang teritoryo, gi pabantang-bantangan sila og mga barko sa China na intimidate ang Malaysia. Hinungdan nga ang Malaysia ni file usab og protesta kay daw sumusulnganay ang mga barko sa China sulod silahang teritoryo. Pero tan-apon sa mga sundao sa China, sumusukulay niya eh. Di lang ta mag alang-alang.
niatras ang mga barko sa China. Abril gyapon kini ang Pilipinas dira. Ang ato ang mga sakop sa Philippine Navy daw gipangkulbaan wa baka paningot og bugnaw kayo o dili ba na marog ang balhibo makasama sa lawas kay ang mga barko sa China ang ilahang radar gun nga mga tag-as nga mga armas gipangtion naman makasama ngadto sa ato ang mga sakop sa Philippine Navy. Abril to, ha? Samtang ato ang Philippine Navy nagpatrolya makasama sa ato ang Philippine waters diha gihapon sa Spratly Islands, niabot ang mga barko sa China unya gipunting daan ang mga armas paingon ngadto sa barko sa Philippine Navy. Abril ni protesta ang Pilipinas batok sa China Abril 2020. Abril 2020 na, ha? Pagka-Hunyo, ay, mura magnaay timetable ang China, oh. Ha? Pagka-Mayo, relax. Pagka-Hunyo, o sa gihimo, ang Japan na pod, mailahang gipareglahan. Kay dili gusto ang China nga sa kadagatan sa Senkaku Islands nga giklaim sa Japan, adunay mga sundao sa Japan nga magpatrolya. Pero nagpagulat ang mga Hapon. Kay sumusukulay ang Japan. Anda mga makigira ang mga Hapon batok sa China kumusod sa ilang teritoryo. Resulta, bahagang ikog sa Chinese Army. Sibat, wa nakahat og sud sa teritoryo sa Japan. Pagka-Hulyo, kini na po ay, ha? Doon na may timetable, 2020, Hulyo 4. Ang Singapore ni file og protesta kay ilahan na sigpatan ang presensya sa Chinese military sud sa teritoryo nga gi-claim sa Singapore. Pero nakigubat makasama ang Chinese Army kay sumusukulay man ang mga sundao sa Singapore. Mao to ang nahitabo sa 2020. Ha? Ako malikon ang mga insidente mga kasama. Enero 2020 gipareglahan sa China ang Indonesia, pagka Marso ang Taiwan, pagka Abril ang Vietnam, ang Malaysia ug ang Pilipinas, ug pagka Hunyo ang Japan, pagka Hulyo ang Singapore. Sa maritime dispute na, arita sa land disputes, ha, teritorios yuta, Hunyo 15, 2020, pinusilay. Kay ang Chinese Army, niahat og sud makasama sa teritoryo nga giklaim sa India. Dito sa Galwan Valley, sa Eastern Ladakh, Hunyo 15, 2020. Binakbakay makasama og gira, tali sa mga Indiano nga mga sundao o sa mga insik nga mga sundao. Napatyan ang mga Indiano, 20 kabuk patay, daghan pong samaran. Now, unsa pa? Hulyo, ang Butan, pagka Hulyo 5, 2020 ang Butan, gihulga na sa China nga dunay mga teritoryo sa Butan ilahang giklaim kay kuno ila. Unsa pa? Hulyo gyapon 2020
ang Myanmar nireklamo kay ang mga sundalo sa China nisod sila ang teritoryo mura og mga terorista na hulga ang Myanmar kay ni-claim usab ang China nga dunay part sa teritoryo sa Myanmar ila. Lain nga mga lugar nga ni-claim ang China, ni-claim usab sila og teritoryo dito sa Nepal, dito sa Laos, sa Mongolia ug sa Tibet. Kung ato ang i-analyze ang pattern, ni ulbo ang 2019 nga coronavirus nang hinapos ang tuig 2019, Disyembre to, pagka-Enero, nanungan sila nagkadaiyang mga teritoryo. Murag dunay timetable. Ha! Unya karong tuiga, ang Pilipinas na po makasama mo igisigihan nilang parigla kay matod pang Defense Secretary Delfin Lorenzana, Marso City pagod nga dunay 220 ka mga barko sa China nisod dinha sa Julian Philippe Reef. Ni file og protesta ang gobyerno sa Pilipinas Marso 21, wa mo respeto ang China. Karon lain na pod nga protest ang file sa Pilipinas batok sa China. Matod pang Senador Ping Lacson, kaskas lang tahanang protesta. Muhimo ta og laing move, laing aksyon nga di ta sige og paitoy aning China kay maana di mga tawhana nga anan na sila pangilog sa usa nato ka teritoryo. Di na sila kamo mo respeto nagbalaod. Karon og miingon lang kita protest. Kano sa pa ni mahuman ang protesta o mudaog ta. Dili po nila respetuhan. Usay buhato na to ani. Ha? Matod pa sa Taiwan sa ilahang Foreign Minister Joseph Po paswayay og balik ang China dres amua makigirami. Ang presidente sa Palau na si Surangil Whips ningon suway amua nasod gamay ni pero makigirami batok sa China. Pero sa Pilipinas igor gitas diplomatic protest. Nga naman, og ato ang pabinahon si Presidente Digong, wa man kita nag-anan tinuod sa China o makigira ta. Ikaduha, dili gusto si Presidente Digong na maguba ang maayong relasyon sa Pilipinas o sa China. Og nahibaw mo kung sa ikatulo. Ha? Wa nagisulti ni Presidente Rodrigo Duterte. Wa pa mo nahibaw nga nung sigihan yung Indus ang Sinovac. Pirmirong gamit sa Sinovac, wa nagpatusok si Health Secretary Francisco Duque III kay kuno, dili pa para sa mga senior citizens. Sunod, o sa naman po Indus ron, sa mga vaccine experts sa tuwang gobyerno, Sinovac para sa mga senior citizens. Wa mo nahibaw na. Ang China magiutangan sa Pilipinas og $300 million para makapamalit ang ato ang gobyerno og bakuna batok COVID-19. Di na ta makapangutana kanong sige mang Sinovac. Pangutana ay mong kagalingon kung ano. Ang China magiutangan sa Pilipinas og $300 million. Ang insik pa og mo ay magpautang dili gina magpalkansi sa komedya pa og wa sila makubra mangimbargo sila mao na kani sige sila pangimbargo sa tuang mga isla. Pero ato ang pangutanon ang pulso sa katilingban para ninyo. Kutob ra ba sa diplomatic protest ron ang himuon sa Pilipinas batok sa China?